Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon karong hapuna sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilanon, atong gitaytulan og Flash Elorde. May tungod ni Gabriel Flash Elorde. Gianggaan og bay sa iyang asawa, sa iyang labing suod nga mga higala, giila na higanting boksidor nga Subuanon. Sa wapas Manny Pacquiao mo labing badugang boksidor sa tibuok Pilipinas. Nataw siya sa siyudad, lungsod pa sa Bugo, wa pa mahimong siyudad sa Bugo, in 1935. Namatay siya sayo kaayo sa Pangidanong 49. Pero sa dulan 5 kadekada niya nga paghatag o ganungganan sa Subo o sa Pilipinas o sa mga Pilipinhon, dili makalimtan si Gabriel Flash Elorde. Una, ug mao ni kanunay gyud nga masentro sa pagsubay siyang kinabuhi ang iyang grabing kakabus. Si Gabriel Flash Elorde mo'y kamanghuran sa 15 ka managsuon. Akong nasubay nga nung daghan kay sila kay kaduha day maminyo ang iyang amahan. Unya ang ikaduhang asawa mo'y labing daghang anak na po ka anak. Si Bingbing, si Gabriel Flash Elorde tungod sa ilang kakabos kutob ra in taon sa grade 3. Napugos siya sa pag-undang sa pag-eskwela kay gawas nga wa sila kwarta para sa eskwelahan. Kinahanglan na siyang mutabang sa ilang pamilya. So bisan unsa lang ang trabaho nga iyang gisudlan, nahimo siyang bootlicker, nahimo siyang kining tig limpya o sapatos, nahimo siyang panday, nahimo siyang kinibitong assistant sa bowling alley, nahimo siyang dishwasher. So trabaho siya pagka mahugas siya plato sa mga kananan o mga restaurants diya sa Bugo ug dinhi sa Subo. Bisag unsa lang trabaho gisudlan ni Flash Elorde. Hangtod nga dunay siya higala nga boksidor nga mo'y nagtudlo niya og pamoksing. Ya walhon man to si Gabriel Flash Elorde. So nag-develop sila og estilo nga iya gyud ni Gabriel Flash Elorde. Ang estilo nga talagsaon ni Elorde katong iyang stepping bitaw katong iyang lihok sa NTL. Kadto diya ang surugdanan nato mao ang eskrima, mao toy lihok sa mga eskrimador. Nya ang nagtudlo ni Flash Elorde atong iyang footwork mao iyang amahan. Kaya ang amahan sa pagsugod ni Flash Elorde og pamoksing, mao'y kampiyon sa eskrima dinhi sa Subo. Talagsaon kayo ang footwork ni Gabriel Flash Elorde nga ang iyang mga kaatbang maglisod og apas, maglisod og bana-bana ba asa siya padung. Kana bitong footwork karon ni Manny Pacquiao, improvement na, enhancement na, mas basic ana ang kang Gabriel Flash Elorde. Na enhance na lang na karon tungod sa science, sa training ni Freddie Roach, pero kanang footwork ni Manny Pacquiao nga ang illustration nila sa footwork ni Gabriel Flash Elorde mao ni. May kay siya nga mo mangita og pwesto sa korte na madominante ang iyang posisyon, maapiki ang iyang kaatbang. So may kay siya ang gulo. May kay siya mo lihok ba, dili siya mo sayo-sayaw, dili siya magara-gara, pero ang iyang lihok tansyado kaayo, calculated kaayo nga makapahimutang niya sa position of dominance. So motoy talagsaon nga sa footwork ni Gabriel Flash Elorde. Usa sa mga ni sunod ni Gabriel Flash Elorde anang talagsaon niyang footwork si Muhammad Ali nga nahimo niyang suod nga higala. So tiaw mo na katong talagsaon kay footwork ni Muhammad Ali gikan to ni Gabriel Flash Elorde tungod sa epektibo diha sa ring. Of course mas basic basic ka itong mga moves ni Gabriel Flash Elorde, pero ang power, ang speed, unang gitawag siya og flash. So talagsaon kaayo ang pamuksing ni Gabriel Flash Elorde. Mo ito nakahawas niya gikan sa iyang kakabus.
Unsa ka talagsaon ang pamuksing ni Gabriel Flash Elorde. Siya mo record holder sa timaan ni siyang longevity. Niabot og kapin 7 ka tuig ang iyang pagdominar sa iyang junior lightweight division sa tibuok kalibutan. Why nakapildi niya from 1960 to 1967. In between ang mga tuiga, kadaghan sa mga boxing champions gipalukapa. Wa gyud makapildi ni Gabriel Flash Elorde. Na-break na lang ang record ni Elorde atong 2014. Siyam ka tuig ang nilabay. Dako na tong garbo nga ang record sa taga Bugo, taga Subo, na break og laing Bisaya, taga Negros, si Donnie Ahas Nietes. Mo'y naka-break sa kataas sa reign ni Elorde sa iyang division sa boxing. Ang mga pelikula ni Gabriel, ang boxing ni Gabriel Flash Elorde maoy naka payusa sa katawhang Pilipino kay laing record niya sa pamuksing. Siya mo'y labing unang Pilipino nga world boxing champion in 20 years. Katapusang boxing sa mga Pilipino, katapusang boxing champion sa mga Pilipino, 20 katuig na sa wa pa makampiyon si Gabriel Flash Elorde. So hidlaw na ang mga Pilipino og world boxing champion. Di mo nang kalipay pag sa ulog sa mga Pilipino niyang nakampiyon si Gabriel Flash Elorde sa boxing sa tibuok kalibutan. Unya, sigon sa mga sports writers nga karaan, mo ni nakalahi karon sa boxing, hapit tanang boxing fights, mga major boxing fights, doon na pay-per-view, doon na live coverage, gitelevise na, either sa HBO, either sa ESPN, or sa uban nga mga streaming services. Kaniadto, ang taga-Sugbo ko na intawon maabtan og pila ka adlaw. Una mahibaw sa resulta sa boxing ni Gabriel Flash Elorde dito sa Madison Square Garden sa New York o dito sa California. Kay wa may live coverage, why radyo, why TV. So ang ilang saligan ang newspapers ra. Yung newspapers maabtag pila ka adlaw. Una mo abot din sa Sugbo ang balita. I think nihit sa kayo ang mga telepono sa una. So bahaw indong kayo ang balita sa mga Sugbuanon. Mauna nga kasagaran ko nos pagsaulog sa kadaugan ni Flash Elorde, mahitabo din ni Sugbo 3 days later, 4 days later, 1 week later, uway na kayo balita. Pero sa ulog gihapon ang mga Sugbuanon sa talagsaong kadaugan ni Gabriel Flash Elorde. So hatag na nato bag ideya unsa kadako na gyud sa unsa ka revolutionary sa communications technology sa atong panahon karon. Nga bisan ang labing unsa mga panghitabo sa labing suok nga mga bahin sa kalibutan dunay potensyal na atong mahibaw-an in real time tungod sa streaming services, tungod sa extensive nga mga teknolohiya. Nga bisag why media organization, ang usa ka tawo, ang usa ka individual mahimong mo live sa gubat dito sa Gaza, mahimong mo live sa flight sa eroplano nga nihagsa, mahimong mo live sa mga paghitabo nga sa panahon ni Gabriel Flash Elorde way paglaom na mahibaw-an diha dayo. Pero nakahimo tong mas tamis, wa to makaiban sa katamis sa kadungganan sa kadaugan na nahatag ni Gabriel Flash Elorde sa nasod ug sa katawhang Pilipinon. Ang laing aspeto sa kinabuhi ni Gabriel Flash Elorde nga giisip nga talagsaon mao ang iyang humility, ang iyang pagkamapaubsanon na may binanukad tungod sa iyang religiosity. Relihiyoso kayo ito si Gabriel Flash Elorde. Nagsugod siya pamoksing at 16 years old. Sukad ko nung pagsugod niya boxing, di ginamusipyat si Flash Elorde. Mapildi man siya mo daog, mupauli siya bugo. Mupauli yung bugo. Marami itong Manny Pacquiao na mupauli yung Jensen. Kunya, si Manny Pacquiao, anak man mismo sa rin magluhod at ubangas ng mga tao. Si Gabriel Flash Elorde, way kuyog ng mga sakop sa media, iyarang mga katagilungsod sa bugo, may makakita niya, inig, paulit niya bugo, adtugin siya sa San Vicente Parish sa bugo. Unya,
magluhod na siya gikan sa pultahan sa simbahan hangtod sa altar. As in, magluhod gyud siya nga maglakaw. Iyan ang pasalamat. Mapildi man siya mo daog, pasalamat gyud siya sa Ginoo, gihatagan siya kahigayunan. Kay kahibaw siya sa kapait sa ilang kinabuhi sa wa pa ang buksing. Pasalamat siya sa kahigayunan nga nakatabang siya paghawa sa pamilya gikan sa kakabus. Giyang panaad nga dili gyud mahisama niya, dili mahiagom sa samang kapait sa iyang kinabuhi ang iyang mga anak, ang iyang mga apo. Pagtinaghan ng anak, si Gabriel Flash Ilorde po, puparihasab sa iyang amahan, lupig siya sa iyang amahan, ang iyang amahan doon ay 15 ka anak, si Flash Ilorde doon ay 7 ka anak, pertinighanan niya ng apo, pertinighanan ng apo sa tuhod. Kapis gatos ng teling apo, ni Gabriel Flash Ilorde sa pagkamatay in taon niya. So, kana ang iyang humility, ang iyang religiosity. Ug mo na kanunay isulti niya sa iyang asawa, ngadto sa iyang mga anak, nga mapildi ta og modaog, ako kay tag-utang kabubuton sa labawong makagagahom. Kay siya mo'y naghatag nato og kahigayunan. Siya nagpahimutang nato ini mao posisyon. So, tanang sangka ni Gabriel Flash Ilorde, iyag yung i-maximize. Iyag yung ang entertainment value sa iyang mga saka. Kahibaw siya malingaw ang mga tao kung aktibo kay siya sa ring. So katus Gabriel Flash Ilorde dito magpuyo sa ring. Para niya nga suliton gyud niya ba? Na mga tao malingaw gyud sa iyang boxing, na mga tao bati og garbo sa iyang boxing mo tong bisan sa mga away nga mapildi si Gabriel Flash Ilorde, pakpakan gyapon siya. Okay. Makita nos mga tao nga dili tungod sa kakuwang sa effort ang iyang pagkapildi. Tungod lang kay nabintahaan lang gid siya, naabtikan lang gid siya siyang kaatbang sa mga close moments sa sangka. Pero kanang attitude bitaw, papildi og modaog, gratitude ngadto sa labawong magagagahom. Pagpasalamat sa tanan na katabang niya. Nakaabot siya atong maybe mo na isulti sa mga karaan bitaw sa mga katiguangan nga kay niagi sila sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Mas appreciative sila sa peace time. Mas appreciative sila sa mga opportunities karon nga masayon ang kinabuhi kaysa kaniadto. Kaniadto gamay nimo sipiat patyon ka sa hapon. Pitayon ka sa mga Hapones. Karon basta maningkamot lang ka, basta magkugi lang ka, doon na kay kahigayunan mo lambo, doon na kay kahigayunan nga mo tubo, doon na kay kahigayunan nga mahamogaway, mahawas gikan sa imong kalisod. So, ang mga henerasyon kuno karon wa man kaagi og gubat, wa man kaagi og gutom, doon ay kalisod pero dili gisama sa una, mao na nga usahay kuwang kuno og drive, kuwang kuno og determination, kuwang kuno og lahutay. Doon lang gamay nga adversities mo surrender dayon. In fact, there was a time na, I don't know, na sulbad na ba, na-address na ba karon, daghan ko no kaayong mga kaso din sa Subo nga naghikog ang mga bata. Kay gamay lang kayong adversity sa mga bata, mag-give up dayon, surrender dayon. Kaya wa man kasuway. O krisis, wa man kasuway gubat, wa man kasuway gutom, na mo'y nahiguman sa atong mga katiguangan. So maybe mao to'y rason, na si Gabriel Flash Ilorde, tungod siyang grabing kakabus, naglabihan nga ka timawa sa iya pang pagkabata, grateful kaayo sa tanang opportunities niya na niabot atol siyang pamuksing bisan humana sa iyang pamuksing. Tungod sa kabantugan ni Gabriel Flash Ilorde, daghan kay mga pelikula nga gihimo mahitungod niya ug mga pelikula nga naglakip niya. Of course, ang labing bantugang pelikula mao tong gihimo ni Fernando Po Jr. Naghimog pelikula si Fernando si FPJ mahitungod ni Gabriel Flash Ilorde. Aktibo pa siyang boksidor. 1964 man tiya itong mga pelikula. Maning tuiga nga nataw ko din sa kalibutan. Katong pelikulang Mano-Mano. Significant din ako. Kaya doon naman ko yung programa sa radyo sa una nga Mano-Mano. Pero katong Mano-Mano, action movie to. Nga si Fernando Po Jr. ang iyang karakter mo nagnanding. O niya, dito siya puyo sa tondo. Unya bag-ong dayos tondo, bag-ong ni Puyo tondo taga Bugo sa Subo nga si Bay. Mo ni nga ni Gabriel Flash Ilorde, mo ni ang niya sa una Bay. So pa ning mga bugal-bugal karon nga donut Bay
Si Gabriel Flash Elorde mo original nga bay sa Subo. Tawag siya bay kay mao man toy tawag sa taga Subo sa una sa ilang mga amigo, bay. Inom ta bay, manuroy ta bay, manimba ta bay. Sa maong pelikula, dito magsugod ka ng brand bitaw ni FPJ sa iyang sukmag, gikan na ni Gabriel Flash Elorde. Si Flash Elorde may tudlo niya. Of course, kang Fernando Poe Jr., kuha na manguna, cinematic effect na ba na? Kana bang paspas kay niyang kumo, ang gihimo ko na gipaspas ang roll sa tape. So, ang original ana, dili kay na paspas, pero ipakita na sa pelikula, parte na paspasa. So, ang estilo ni Gabriel Flash Elorde, gipakapinan og cinematic effect ni Fernando Poe Jr. o maunay brand sa sumbag ni Fernando Poe Jr. hantod sa Totoy Bato, hantod sa uban pa niya mga Romano Rapido sa patuuban niya mga pelikula nga perting nilngigan niya manukmag. Si Gabriel Flash Elorde man ang tudlo niya. Unsaon pagposing, unsaon pagbuhi ang kumo aron murag kusugod kaayo nga makit-an sa kamera. Dapat nga to siyang kaatbang. So, usa na mga utang ni Anhing Fernando Poe Jr. Suod man kay ito silang higala ni Gabriel Flash Elorde sa pamilikula. Ang laing pelikula ni Gabriel Flash Elorde, o kanina nasurpresa ko ini, doon ay pelikula nga siya gid ang lead. Sa tanan niyang pelikula si Gabriel Flash Elorde mo lead. Dili siya kanang pakapin bitaw, kanang kingkoy-kingkoy sa pelikula, dili siya mo lead. Pelikula 1969. So 5 years old ko din nahimo kini mo pelikula. Siya mo lead man, ang iyang leading lady si Gloria Sibilia. Bantugan kay Flash Elorde aning higayuna. So ang title sa pelikula, Palad Tay Nagbuot, na muraog sa sinugdanan sa pelikula, malaumon kay sila nga si Gloria Sibilia mo muhawa sa pamilya gikan sa kalisod, unya adunay na aksidente ba, adunay katalagman na hitabo ni Gloria Sibilia. So si Gabriel Flash Elorde napugos og pamuksing, pero nahugya pag trahedya. So dili ni happy ending kining maong pelikula. Pero tiyaw mo na, si Gabriel Flash Elorde mao lead man, unya iyang leading lady ang bantugan sang Subuanong aktres na si Gloria Sibilia in 1969. Unya mas nakugang ko ang direktor si Leroy Salvador, ang usa sa labing bantugan direktor sa pelikulang Pilipino. Mao'y direktor sa pelikula nilang Gabriel Flash Elorde ug ni Gloria Sibilia. Of course, atong higayuna na sila sa height sa ilang popularidad nilang duha. Daghan pa kay mga pelikula ni Gabriel Flash Elorde. I think tanan ka pelikula ang nahimo ni Gabriel Flash Elorde nga siya gyud mao'y bituon, siya gyud mao'y main starring sa maong mga pelikula. So kini matuod lang unsa kabantugan si Gabriel Flash Elorde. Pero hapit kini mga major films niya nahimo atol og bisan humana sa iyang pamuksing. Kay niretiro man siya sa boxing atong 1971. Ang laing testimonya sa popularidad ni Gabriel Flash Elorde katong iyang mga commercials, daghan kay siya mga endorsements. Ug usa nis mga nakapadato pag-ayo ni Gabriel Flash Elorde. Minilyon ang iyang bayad sa pelikula, mas dako pa jud ang bayad sa mga commercials. Nga siya gyud mao endorser sa nagkalilaing mga produkto. Ang labing batugang produkto nga gi-endorse ni Gabriel Flash Elorde mao ang San Miguel Beer. O katong ilang TV commercial in 1984, ang daghan kay mga inila kay mga artista sa mga commercial, pero si Gabriel Flash Elorde mo gitahasan paghatag sa punchline. Tiyaw mo na. Pila naman ni katuig human siya pagretiro. Retire siya 1971, 1984. So 13 anyos na human siya pagretiro. Imbis makalimtan si Gabriel Flash Elorde, padayon siyang giila, padayon siyang gisaulog, padayon siyang gipasidunggan. O ang San Miguel Corporation, ang labing dako nga private employer sa Pilipinas, ni Gabriel Flash Elorde nga mao'y labing kusgan, mao'y kinakusgan nga maka-endorso sa ilang produkto. Tiaw mo na sa ilang commercial in 1984, naa si Bert Tawa Marcelo, naa si Rico Puno, Rico Puno Jr. Sikat kaayo sila Bert Tawa Marcelo o si Rico Puno Jr. Pero wa sila lami. Si Gabriel Flash Elorde mo ini deliver sa punchline. Ang makahinumdum dili mo ani mo ang commercial sa San Miguel Beer
Nag-order sila og beer. Pag abot sa beer, naglalis na sila unsay ipari sa beer. Si Bertawa Marcelo, I think, ni-order og pusit. Si Rico Puno ni order og crispy pata. Basta naglalis na sila, naglibo na ang waiter kinsay tuuhan. Finally, nitingog si Gabriel Flash Elorde. Ito na lang. Bigyan mo kami ng isang platitong mani. Yan, delivery ba ni Gabriel Flash Elorde? Muro siya, veterano bitong aktor nga wa magdali-dali, wa maghangus, wa mauwaw, wa makorne, maayo kayo ang delivery ni Gabriel Flash Elorde. Ug nahimo tong classic nga linya sa advertisement. Pati daghanang Halins beer ato tungod itong isang platitong mani. In fact, mo ito'y title at maong commercial. Ug ang nag-deliver sa linya, mao si Gabriel Flash Elorde. Tungod sa kabantugan sa maong commercial sa San Miguel Beer, 25 years later, atol siyang ika-25 silbi nga anibersaryo sa maong commercial, naghimo sila og remake. 1984, so no 2009 na ang remake. Wa na si Gabriel Flash Elorde. Ang starring na mao silang Efren Bata Reyes, no, inila kayo nga billiard king atong higayuna, si Manny Pacquiao, sikat na kay si Manny Pacquiao nitong higayuna. Wa na sab si Bertawa Marcelo. Katawanan sab ang maong remake, pero wa jud ko rin makabita sa katong version nga naa si Gabriel Flash Elorde sa iyang linyang isang platitong mani. So, makapalili to nato unsa ka maayo bitaw si Gabriel Flash Elorde nga natural kayo mo deliver siya mga linya. Dili bitaw pareha karon nga klaro gyud kay di ka mo act. Kani ato kuno si Gabriel Flash Elorde tag-as kay mga linya pero kamao. Ambot giun sa tunay gi-memorize nila, pero mao sa kuno toy karaan mangod sa pelikula sa una. Karon kuno ang mga pelikula karon mura ba basta sikat ka, bahalag di kay kamaayo mo ak, bahalag di kay mo kahilwas ang pagkalitok ang mga pong, basta naa ka sa pelikula okay na. O kita na nasta kilya. Si Gabriel Flash Elorde mas maayo mo act. Mas natural ang acting kay ni Manny Pacquiao karon kaysa uban nga mga bantugan ng mga atleta o bantugan ng mga personalidad na gipugos lang og pasok sa pelikula. Usas nagatandog nako sa kinabuhi ni Gabriel Flash Elorde ang ilang gugma. Siyang asawa nga si Laura. Kini iyang asawa, anak ni siyang promoter, si Laura Sarial. Unang gikakita ni Gabriel Flash Elorde samtang nag-train siya ubos sa management sa iyang amahan. So nakita sila ug nagkahigugmaay sila. Ni kumpisal si Laura, nagiwarningan siya mga higala. Kanas Gabriel Flash Elorde wa naggrado ha, grade 3 ra na. Pobre kay na dito sa Bugo. Ug niya pilar man katuig ni lahutay siyang boxing ay kay padaan ihibog kay kang Gabriel Flash Elorde. Tig maibog ba ka kay wa pa sila magkita. Sus ingin ni Laura bisan sa tanang warning. Pagkakita niyang Gabriel Flash Elorde, love at first sight. Kinsa di bigadahan Gabriel Flash Elorde nindot kay lawas world boxing champion. Gikasal sila 1964 man sab tingali sila gikasal. Hilabihan ka devoted nila sa usag-usa. So di gito mapasangilan si Gabriel Flash Elorde nga mulingi og laing babay. Devoted kayo siya sa iyang asawa, sa iyang mga anak, og si Laura devoted sa kayo ni Gabriel Flash Elorde. Pero nihangyo lang gid si Laura ni Bay. Kaya man tawag ni Flash Elorde Bay. Bay, huwag mo lang akong piliting manuod sa mga fights mo. Di lang yun kuno siya dadon. Pareha ba sa mga asawa? Nagwapa kayo, magsulob sa labing nindot nga mga alahas o mga gown, samtang matanaw sa pelikula, sa boxing, di yun siya maguyog. Di yun siya matanaw. Bisag sa TV, di siya matanaw. Kay, mato ni Laura, di siya gusto makakita na gikulata ang yabana. Pero gaman sa boxing, siya mo hapuhap ni Gabriel Flash Elorde kung mapildi, siya labing unang mopahalipay ni Gabriel Flash Elorde kung modaog. Pero ang iyang hangyo, di lang siya mo-apil, di lang siya mo-tanaw sa boxing. Di siya makaagwanta. Pero, pagtimaan unsa siya ka-importante sa pamuksing ni Gabriel Flash Elorde, kaniadto wa pa manang
mga diet, kanang mga nutritionists, kanang mga science-based nga mga pagkaon sa mga boksidor. Pero si Laura, anak man siya sa promoter ni sa iyang bana, maoy ni duma sa iyang diet. So nagtuon si Laura unsay labing maayong pagkaon para mas andam si Gabriel Flas Ilorde, magbulig-on siya sa iyang mga sangka. So ang regular diet ko ni Gabriel Flas Ilorde, labi nagdulo siya umabot nga sangka. Ang iyang pamahaw, toast, white rice, toast, soft-boiled egg, lungago ng itlog pero dili pagahion, ug kape. Maura gid ko nunay pamahaw ni Gabriel Flas Ilorde. Toast, soft-boiled egg, ug kape. So di kay iglagyo sa atong mga pamahaw karon. Pero ang paniud to, matod ni Laura, basta dunay umabot nga sangka si Gabriel Flas Ilorde, steak. Steak ang paniud to, steak sab ang panihapon. Pero muhangyo jud kuno si Gabriel Flas Ilorde siya iyang paboritong sudan nga adobo. Nang adobo ba sa Sugbo, bantok jud kayo. Pero ang mato ni Laura, sige, mag-adobo ta, humana sa imong sangka. Before the fight, steak lang una. Believing nga ang steak makatabang sa kaligos lutahan ni Flas Ilorde. Unya ikaw masangka, magpista sila ang adobo. Kaya maong ito paborito na putahe ni Gabriel Flas Ilorde, ang adobo. Laing manifestation sa kabantugan ni Gabriel Flas Ilorde, mao kining pan nga Ilorde, nga hantod karon na pa. Ako ging gisubay, kinsa may nagsugod aning pan nga Ilorde. Unya, lahi sa ubang mga pan nga lain-lain og porma, kining Ilorde bisan unsa nga bakery, mao jud ang porma. Na ang original karon gi ila naman ang gi usab ang amura naman og na-enhance na ba ang porma sa Ilorde, pero ang porma sa Ilorde sa una mura ginagduha ka kumo. Mura bitog duha ka kumo nga nag-abot. Sumahimo nimo Picasso usa ka kumo usa ka kumo usa makabusog gina ang Ilorde. Ang Ilorde bantok, busok. Mao dyan ang karakteristik sa Ilorde. Mura kunong kumo gyud ni Gabriel Flas Ilorde. Sa height sa popularidad sa Ilorde, nalupig gud niya ang pandesal. Kaya ang pandesal, kung kanon ni mo, messy man kayo, daghan man kayo mga pulbos, daghan kayo mga tuasik. Ang Ilorde, limpyo man. Kaon ni mo, huwag yung mahibilin, huwag yung ebidensya. Pero ang pandesal, daghan kayo tagak-tagak. So there was the time, sa height sa popularity ni Ilorde, na ang pan nga Ilorde, mas himalitan kaysa pandesal. Of course, pag retiro na ni Ilorde, di ito sama kapopular ang iyang pan, pero testimonya sa longevity sa influensya ni Ilorde, hantod karon na ay Ilorde. Wala ko kakita og pan nga Pacman, diha mo ito pan pag sikat yung kain ni Pacquiao, gitawag og Pacman. Ang nakalahi ko na ito Pacman kay lalain og porma, laig porma sa usa ka bakery, laig porma sa sulod nga bakery. Wa gi standard ba nga porma. Ang kang Pacman mura og tulo ka murag tulo ka kumo ng porma. Doon na sa uban nga usar ka kumo nga mura og naglamano ang porma. So wag gid magpareha. Nyo na ko kitag Pacman ron sa mga bakery. Napa ang Ilorde. Before Ilorde, dihay mga pani adto nga Pancho. Para ni Pancho Villa. Nabatugan sang atleta. Wa na sabron. Ang kang Ilorde ra. Pila na katuig human siya namatay. Wa gid makalimti ang iyang pan. Pero ug buhi pa si Ilorde sib masuko siya na hitabo siyang pan nga Ilorde. Kay ang pan nga Ilorde karon tungod sa kamahal sa harina, tungod sa kamahal nas mga palaliton, bawo gihapon mo ni pupurma, pero hilabihan ng hawanga. Dili na bantok, dili na solid ang Ilorde. Dako na kay buslot sa ilaw. Pero mao gihapon purma. Ilorde gihapon kay purma. Pero makugang ka, inigpalit nimo perti ng gaana, perti na ng gamit. Dili wa mo gamay, pero nahalo na sa ilaw. Sobrang dako kay ng insulto ni Gabriel Flas Ilorde, ni humok ang iyang kumo kung basihan ka ng porma siyang pan karon na igo sa krisis na hapit pero wa man knockout kay napaghihapon ang pan nga Ilorde sa atong mga bakery hangtod karon. So testimonya na unsa ka malungtaron ang kabantugan ug ang pagpangga sa mga subuanon o sa mga konsumidor ni Gabriel Flas Ilorde. Bisan unsa ka tarong, bisan unsa ka ligdong, bisan unsa ka humble, bisan unsa ka grounded, bisan unsa ka religyoso, ka grateful, si Gabriel Flas Ilorde sa good fortunes, pero doon na gid siya apan, doon na gid siya bisyo.
nga bisan sa iyang kalig-on katugod si Gabriel Flas Ilorde kuno sa mga sangka sa una, magkabulingit na sa dugo, magkawatas-watas na iyang dagway sa daghang kaayong mga garas, masabdan na siya pag-ayo, di na makita niyang mata, hubag na kay iyang naong. Pero si Gabriel Flas Ilorde mura kuno mukalit ba lang bitaw na paabuta, kalit lang kalig-on, kalit lang kabantok ang mga kumo, kalit lang og dabo-dabo siyang kontra, di ka bantay iyang kontra mo daog si Gabriel Flas Ilorde. So sulti adto sa mga boxing analyst na sa pinulungan pang bag-o karon dunay hugot. Murag dunay to siya sikretong gahom. Dili sikretong gahom, murag dunay siya kana bitong maapiki na siya pag-ayo, dunay siya makit-an nga inspirasyon, dunay siya makit-an nga iyang mabunlot nga katapusang hinagiban aron sa paglahutay, aron sa pagdaog sa nagbuntaog nga mga kakulian, ung-ung niyang kapildihan. So, ang ilang giingon, ang grabing kakabos ni Gabriel Flas Ilorde, mao toy iyang hugot. Na mo hinumdum na siya unsa siya kakabos, wa sila klarong kaon, gawas ang kabangis, mugawas ang kapintas, mugawas ang kakusgan, mugawas ang katapusang lahutay ni Gabriel Flas Ilorde. Pero kanang tanang determinasyon, kanang murag sementado nga kabubuton, ang lig-on kaayo nga will sa panghuna-huna ni Ilorde, way nahimo pagbuntog si ambisyo sa pagpanigarilyo. Human siya mo retiro sa boxing, nagsugod siya og chain smoking. Ang sigarilyo itong Gabriel Flas Ilorde, wagi hunom. Daghanam kay siya kwarta, way hunom ang iyang pagpanigarilyo. Gibadlong siya ni Laura, gibadlong siya sa mga higala nga bay, ay kumpiyansa na bay. Wagid siya pabadlong. Wagid siya muhunom. Ambot tingali kay wa na ang pressure sa boxing para niya di na mo ko kinahanglan tingali nga lig-on kayo panglawas kay di na ko mosaka sa ring. So katong tanang katuigan sa akong pagdisiplina sa akong kaugalingon, katong tanang katuigan sa akong paghikaw sa akong kaugalingon sa akong mga gusto, maybe panahon na sap na akong paundayunan sa akong ganahan o ang pagpanigarilyo mo iyang gipaundayunan. As in, wa ginakabadlong niya. Hangtod, nasakit siya og cancer sa baga. Resulta sa lung cancer ang chain smoking. Kung mo ito'y nakapatay ni Gabriel Flas Ilorde sa pangidaron na 49. Hilabihan kabatanon pa ni Gabriel Flas Ilorde. Tao siya 1935, namatay siya 1985. Tungod tingali, kada usa nato, bisan unsa nato ka disiplinado, bisan unsa nato ka conscious sa nagkalain aspeto sa atong kinabuhi, may kita nga accountant, may kita nga mag-uuma, may kita nga engineer, may kita nga arkitekto, may kita nga magtutudlo, may kita nga manager, may kita nga presidente, chief executive officer, may kaitang pangu sa mga organisasyon, pero doon na gitay weakness. Doon na usa ka aspeto sa itong kinabuhi nga dili kita kapugong na atong yung mapaundayunan. Dili na magisgot sa atong mga weaknesses, pero doon na atong i-acknowledge na doon na aspeto sa atong kinabuhi na nahibaw kitang dili maayo, nahibaw kitang dili tinarong, nahibaw kita nga makadaot nato, nahibaw kita nga wala ikatampo sa atong kinabuhi ug sa atong ugma, pero atong gipaundayunan. Masugal man na, mainom man na, unsa man ang bisyuha, di ta magisgot na lang sa nakalain nga mga bisyo kay dunay maigo, pero kada usan nato dunay weakness. Ug ang weakness ni Gabriel Flas Ilorde sa iyang kalig-on nga pagkabuksidor, sa kalig-on siyang panghuna-huna, sa bantok siyang determinasyon, wa siya kapiog sa urge sa pagyup-yup og sigarilyo. Mamoy nahitabo ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Kang Noynoy ang excuse ato ang kuno siya asawa. Na mo pahinomdom ba niya, mo badlong niya. Si Gabriel Flas Ilorde wa na mapinanggaon kay Laura niya. Nagbantay pag-ayo siya panglawas, pero wa siya mahimo. Kundi siya mo patuo o wa siya mo patuo sa tanang mga tambang ni Laura batok sa pagpanigarilyo. Pero katong iyang pagkamatay,
sa iyang cancer sa baga, wa to makaiban sa pagdaig sa mga Pilipinon. Murag naka palig-on hinunto sila pagtuo nga si Gabriel Flas Elorde tinuod nga tao. Si Gabriel Flas Elorde sama nato maningkamot alang sa pagtabang sa ilang pamilya, pero doon na sa mga di kabalibaran ng mga tentasyon sama sa pagpanigarilyo. Umaukan to ang kahimpitan sa itong sugilanon karong hapon mahitungod sa usas labing bantugan na Subuanon, boksidor sa Bugo, si Gabriel Flash Elorde. Uban ni Dr. Iris ug ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl. Ito na din si CB sa inyong kinakusgan nga panihapon para sa tibok pamilya. Salamat, CB Girl, sa imong pagkuyog na mo karong hapon na.